Hatag funding. Ikaw man gali gayna, daghan man na gina puno kay kani gayna, ni ikaw rin nakahurot ana. Sabi kay ka makaon, di ko kabalo kung pila ka buok imong tungol oy. Magalain. Sus, makabalo pa lang ko nga inani ang imong kinan-an, may pailahi na lang akong giuyab na lang kay maggamay-gamay akong budget. Hindi sinamot kami muna di social. Nagot ko yung biyan na yaman ka ba? Kung dili pa lang kalami, amot pa lang. Unsa ka lami? Hmm? Kana lami aon. Lami ako. Ano mabuot na tagsa man ta? Imo manghirot nga na isa daan oh. Hindi na ba? Kamok eh. Ay, kamok. Ay! Mayabo na, mayabo, mayabo, mayabo. Ayaw! Ah! Ah! Patay ko na. Bahala ka diya. May bulkit kay wa pa ko nabusog. Ikaw ni mo, ang okay ka. Burot man tanan ni siya no. Angol man ka, dili dili ba, kaon dire. Makakaon ka dire para malumot ka daan. Sige. Wala! Ang mata. Buot ang akong juice. Bantay lang ka jud boy. Wa ko'y labot.